May buntag sa tanan, welcome sa atong daily devotional. Kini gihapon si Pastor Janin Carges o welcome back sa ato ang regular nga daily nga devotional. Nawala tag mga I think pila ka semana sa atong devotional tungod kay nalang gi mga kakulian no ang medyo naghimo man kog gamay nga kwarto para sa ingon ani nga buluhaton niya dugay man gud sa nahuman. Salamat kay sa tanang nagpray, tanang nagmessage ug tanang nabalaka kung napabay daily nga devotional. Of course dili ni mawala ato ang regular nga commitment sa Ginoo no. Now karong buntaga gusto na ko i-share ninyo kining isa sa mga messages nako the past few weeks. There are many plans in a man's heart. Nevertheless, the Lord's counsel that will stand. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. You know, gitagan tag freedom sa Ginoo para mangandoy. It means gusto sa Ginoo nga kanang ma-enjoy po nato atong kuglingon nga gusto ba. Pero ang kini nga verse abi nimo naghatag ni isa ka clear nga reminder nga daghan man tag plano sa unahan pero ang kabubuton gihapon sa Dios ang matuman. It means nga kung naa kay plano si mong kuglingon, napod siya plano para nimo no. And mas the best yung plano para si muha nga kinabuhi. So ingon dinhi nga daghan man daw tag mga plano sa atong kasing-kasing mga 10 years from now, 20 years from now. Pero kung usa ka believer ni Jesus Christ, ang imong life karon gikupta na sa Ginoo ug siya na ang dunay control sa imong kinabuhi. Mo nang siya gyapon ang matuman. Pasabot na nga kung mo go against ta or musupak ta sa kabubuton sa Ginoo, ma-feel gid nato ang consequences. Nagi mga butang nga murabag dili gyud ta comfortable tungod kay ang plano gyud gihapon sa Dios ang matuman sa ato ang kinabuhi. Pamo kabantay nga nabitaw na mga butang nga wala man nato giplano, wala man nato gyud gi gusto mahitabo pero mao no yung mga mahitabo no. Napoy mga butang gusto natong maogi mahitabo unta pero ang opposite noon ang nahitabo. Tungod kay i-consider magud nato nga ang Ginoo na gid siya another plan sa atong life and maybe ang atong plans dili in line connected sa will or plans sa Ginoo. Na naay general nga plan ang Ginoo sa tanang tao sa kalibutan. Ingon ang 2 Peter chapter 3 verse 9, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Now, klaro nini nga verse nga gusto di sa Ginoo tanang tao ma-save, tanang tao makadawat gyud og kaluwasan. Na dili tinuod nga na mga tao lang nga gipili atong Ginoo nga iyang luwason o na mga tao pod nga dili niya gustong luwason. Actually kini nga verse naghatag og concrete nga reminder nga tanang tao gusto gid sa Ginoo mo repent, ma-save pero dili man gyud tanan lagi kay namang gyud tao nga dili gid mutuo o Ginoo. And then gawas nga gusto sa Ginoong ma-save ang tanang tao. Gusto pud sa Ginoo nga mahimong part ang tanang tao sa iyahang iglesia, sa iyang church. Ingon din sa John chapter 10 verse 10 ngadto sa verse 11, ingon si Kristo, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Now nini nga verse gi-describe ni Christ nga usa siya ka shepherd, isa siya ka spiritual nga magbalantay sa karnero at ang mga tanang saved tanang anak sa Dios mao ti mga karnero nga gibantayan sa atong Ginoong Hesus. Actually nagisgot siya dinhi og flock, nagisgot siya diri og sa kapundok. Gusto sa Ginoo nga tanang mga saved tanang karnero naa gyud sa insakto nga pundok. Ganingon siya dinhi nga ang kawatan o si Satan igo siya muguba sa imong kinabuhi, pero on the other side siya naabot siya para tagaan og kinabuhi iyang mga karnero. Pag-abot sa verse 11 ingon siya, I am the good shepherd. Good shepherd giveth his life for the sheep. So gi-describe niya ang kuglingon nga usa siya ka shepherd. Pag-abot sa verse 12, but he that is an hireling and not the shepherd, whose own the sheep are not, seeth the wolf coming and leaveth the sheep and fleeth, and the wolf catcheth them and scattereth the sheep. Medyo lawom ni siya kay King James nga version akong nagamit no.
kung masaag daw sa kakristohanon sa kasinuhulan lang nga magbalantay or di gid tinuod ba nga fold or pundok sa ato ang Ginoong Hesus, moabot ang panahon nga dili gid sila maatiman og insakto og dali lang kayo biyaan hangtod ang mga karnero nagkatag-katag na lang. Kung tanawon nimo sa verse 14 ingon si Christ, I am the good shepherd and know my sheep and am known of mine. So gusto ni Christ nga naa ka sa right nga shepherd, naa ka sa right nga fold, nga dili lang ka ma-save kun dili makabaton jud ka og tinuod jud nga pundok sa atong Ginoong Hesus. Ug dapat may part ka sa usa ka local body ni Jesus Christ nga maong local nga church. So ikatulo nga general plan sa Ginoo, balik ko na tong number 1, ma-save ka. Number 2, may mo kang part sa local body ni Christ o local church ni Christ. And number 3, makadawat kag mga eternal rewards. Isa sa purpose nga kinahanglan ka ma-part sa local body ni Christ tungod kay para sa mga eternal nga mga rewards. Kay dunay exclusive nga reward si Jesus Christ nga para lang sa member sa body ni Christ. Ingon ang 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. So makita nato dinhi ingon si Apostle Paul, matubang ta sa judgment seat of Christ. Ang buhato nato dito is mudawat ang mga eternal rewards, ug ang basis sa reward di ay the things done in his body. So asan yung body? Ang local church ni Jesus Christ. So meaning to say, importante nga na kay local body. Ug di lang pud basta nga local body, dapat naka sa insakto nga local nga body or church ni Jesus Christ. Kunta na kay na sabtan karon, anay plano ang Ginoo sa imong life. Nay plano nga nung nakadungog ka ni nga video, una, ma-save ka. Number 2, may mo kang part sa local church ni Jesus Christ. Ug number 3, mudawat kag mga eternal rewards pinaagi sa imong performance diha sa local body ni Jesus Christ. Na kung na kay mga questions, message lang nato, kung asa man ka nga dapit nga lugar sa Pilipinas, pwede ka mag-update sa tua, pwede ka matagaan na tog referral aron maatiman ka sa imuhang spiritual nga growth. Sa tanang mga nangutana kung nabay online nga Bible study, yes, mag-start na sa tong online Bible study every 1:30 PM sa Pilipinas nga time, So diha anang orasa katong gustong mo join, limited lang na siya, og message lang mo nato. God bless you, mag-ampo ta. Father in heaven, thank you Lord nini nga reminder. Thank you Lord nini nga message nga mo magi-remind Ginoo nga dili di mi Lord magpatuyang lang sa among gusto. Ay consider na mo Lord nga naa kay good perfect plan sa among life. O Lord, mag-suffer lang mi kung kami maning kamot sa among kaugalingon. Lord, tudlo imi nga ma-discern na mo Lord ang imong purpose, imong plan sa among life Ginoo. And tagay mig humbled heart mo submit Ginoo sa imong will. Pasaylo mi Lord sa mga sala sa time nga ni-rebelde mi Lord sa imong mga sugo. In Jesus name we pray. Amen and amen.